Kini akong asawa, ay, may pagkaliwat gid siguro ni nga, di lang ta mga ngan, mingon na to Hitler, may tawator German di. Oh, pertig yung bagsika taon, bugo yun yung kay ni taon sa una pa mi, sa uya pa mi, tumboy yun ni siya. Katong dilipan ni siya, tumboy, ay katong tumboy pa ni siya, nagkauyap mi, nababae ni siya, samtang ako nang nahilabtan. O niya, magsikong yung kay ni siya, mao ni akong problema ron. Pero arin nyo masabta ng akong sugilanon nga nung bagsik ko nung tumbuyo ni ko asawa, no? Inanion ako pagsugod at tanan, eh. Miyot, Day. saan mo ka trabaho ron? Ako karoon pang hapon, tudlo ko sa kumang estudyante, day. Ha? Malakaw ka? Oo, lakaw ka. Ato ko sila mama. Kaya magpahilot to na ako. Anya, bantayin ni bay ha. Masimlaag sa ka. O, di, anira ko. Maabot o mga estudyante ron ako sa karate. Mga animan ron to. Haril na na ako tuduin din sa bay. Diha lang sa may hawan sa loyo. Oo, lagi. Bantay itag laag ha. Wa gani ka nigbalik na ko. Piti juga na ko. Oh, Gigi, ato na ko. Sige. Ay. Pagsika, ginsuwahay. Salil ang pinanggara. Di pa ni pinangga eh. Katilaw yun sa akong ni-kick ba? Roundhouse kick. Pastilan. Ay, katakantan. Uy, na akong amigo ay. Niya pa doon din eh. Tawago na ako, be. Kime, dali dong! Katakanta na rin. Kantahin ko ato yung mga kapila ka kanta. Dali kami, dali! Kuha ko na ko sa kibit. Dali! Ben! Mayo kay ni Akada. Suruy ka. Ali. Okay, ginaay magkukuta mo. Lagi. Kay bawa bitaw ko gilaay ka. Dire kantahi ko be kay samtang wa pa to manganhi ako mga estudyante sa karate. Kantahi sa ko sama yung kanti ka? Ayaw na. Unsa imo kanta? Kapila lang. Sige larga. Sige dong. Eyeball. Kung kaya kong iwanan ka, di na sana sa pa. Kung kaya kong umiwas na, di na sana lalapit pa. Kung kaya ko sana, ito ang tanging nais ko. Ang ating kahapon, sana maulit muli. Ang pala siya kuya, oy. Miliban ako ni mo Ben. Oy, ikaw ni pa kalalaki Ben. Babae gyud kag tingog no? Mama, Og na kuya. babae pa ka lalaki kag tingog. Amot lang, watang kahibaw. Sige, salamat. Salamat kay Dong Kibir ha. Unya asa mas mama ni mo LP? Na dito? Ay, kung ana, apay gilakaw. Sige. Mo ulit ito niya. Sige, thank you kayo, Dong Kibir ha. Salamat kayo. Salamat po. Sige, bye-bye, bye-bye. Bye. Ay, pamina mo. Kamo, mga estudyante. Kini mo martial arts ni nato gamito pag buli-buli ug unsa pa na di ha. Mahay mo nga ato gyud binuangan ni atong kamahuan ha. Ang martial arts mao ni usa ka dipinsa lang sa atong kaugalingon, self defense. In kaso dunay mo binuang ninyo, unya wa mo'y makatrasan ba? Ano na ninyo gamito ng inyong nakatunan sa karate? Karon tudloan ta mo kung unsa inyong mga dipinsa sa inyong kagulingon. Sa karate dunay gitawag opensa o depensa. Pero kay bag-o pa man mo, ari lang sa tas basic ron ha. Kinahanglan nga inyo makatunan ng standing position. Punching o ingon man ang kicking. Sabot o? Way eating ka na, master. Balito ko eh. Sa eating. Way eating. Di oy. Eating. Kaya Wala parido nimo ba kanang still live and kicking. Mao na siya. Ha? Sabi patok ikaw no kaon gini mo ha. Bida sa di mo. Wala lagi. Ikaw, Timoy ba? Ayaw pagbuot kay Nice Master niya tayo. Expert na. Kaon yun lang na nimo. Third black belt na ako si tawagan natin. Ah. Di na basta-basta, di ba, Master? Sige lang. May problema na. Ang kanang eating nato sa karate na ana, mao na iterbino sa mga banga. Kay kung makakita sumbagay, jadi kay bawo ay dipinsa, kanoon man ang tanang kumos kontra. Di ba? Mao na eating, master. Priyasan niyo. Dali nga rin patok-patok, dali ragot. Ato ipakita ni Timoy kung unsa ang eating sa karate. Bantaya. Mao ni eating. Dapaya! Napa? Napa? Mao na siya. Kita mo, Timoy, ha? Ikaon lang ako mga kumong patok sa mga patids, ha? Watching sa gang. Mao na eating sa karate. Timoy, ako may tatampulan. Ikaw na to. Master, reklamo siya, master. Ay. Alam niya. Hi! Okay, break sa ta, break! Igang master, iga. Taas ang pati rin. Power kayo mo ay musok magtawa na master.
Kuan kini. Pawit kayo. Kinahanglan mamaster na ninyo karang kicking ha, patage taas o boss o tunga ha. Ingwan pansi. Oh, pansi. Kada master, kada master. Usap na style master ha. Nga daho to'y master. Mao ni gitawag og hubaking. Hubaking. Master, saan ako baking master? Hubak. Kuwato ako spray dito ka. Hubak. Kidort ko. Abi ko ninyo usa ko ka instructor sa karate sa una gani. Champion magali ko sa Batan-on pa ko. Kami dunganan ni Master Ikin sa yan. Pero naundang na lang ko sa dihang gihubak nako. Kay na ang taon ko piang. Inigsuol sa kong piang, suol sa diha kong hubak. Mao na nanudlo na lang ko. Mura kong si Ipman ba. Unya? Aron, ako itudlo ninyo. Morning, blasting ha, kinahanglan, mamaster ni ninyo. Aron, di mo maigo sa inyong mga kontra. Matagsukmag sa inyong kontra, kinahanglan inyo yung mablock ha. Okay na mo? Ha? Lakad yun, no? Oh, usa na sa ato mga dipinsa. Ang dipinsa god kining gitawag og defense. Daghang classes defense. Naay defense nga pinaagi sa pag-block sa iyong punching. Unya na say gitawag og natog kang wave ka lihay ba lihay para di ka maigo nya dak mudaka ka nang bupo ka ha dipinsa na siya Master, maramag gisapon. Suko man kayo. Master, pasig atakihon ka na, master. gamitan ta ni defense Unsa man nga defense, master? Duha ka diyo dili. nanaday Magali ay, kaya mo. day nanalagi ko isog lagi ni bayaran Master, unsa mga defense mong gamiton ana, master? depends ko ang tining butawag din yung asawang suko kay tubagalan yung hinay ayaw na taon mo sukol kay makulatahan mo tumalagyan mo sa iyang isugo ninyo mo na usa ka ligon nga defense Bida. Nga no day Mali ka maglungag lagi, unsa na oras ha? may gitit sa manggod ko dahil Teach test, oras pa gid. Maglungag dito. Maglungag ba? ay sakit on na day uy nukol man dito Ano sa sa ha? mo Reklamo ka, pausap ka? Ha? lungag ako day probida biyati ka diya Panghugas sa mga plato niya, ha? Tok, kita ka tok. Ay, ako'y mangutan na ni mo, ano, kita ba ka? Sa nalibog ng iwan mo, master god. Kita ba ka, kita ka? Ano man? Si master ba? Ngano lagi? Idakol. Usa man tos mga defense. Moy, Sa, dipis ko taon. Pagkakidort ko. Ha? Anong kuspod ba ka nang naong ni mo? ha Yati liluan. Ha? May panghupaw-panghupaw pa ka diha. Ano ka? hawa man Iyot ay kog ingnaana, ha? Naibaw ba ka? Di ko ganahag mga ingon ana. Kung may kalagot ka na ako sulti, black belter mo ka. Sa mas magayda? war freak man tiya yung taon ko Da? asawa Nakikisulti diha? awa day Sulti, pwede magulbol diha. Magulbol mo ka. mulbul day ko Kita ko, kibot-kibot ang simo di mo. Sa may gusto may sulti, sulti. Kasi kibot-kibot siya pagtuon mo sa kusi ba? Lubot sa manok. O isa lagi problema ni mo. Ikaw. Daan pa lagi ko. Ni angko ng kagwang. Ni sa man. Sa may gusto ni mo nako. Sa man. Sulti ha. Kuan ba? Taga isa tag-respect gamay sa taon. Ba nagukunin mo? Unsa mang respetuhang gusto nimo, ha? Kanang, dili na ako ni mo. Sigihan tao, dukol-dukol ang tubangan na kung estudyante ba? Bida, buryong tanam dugay ba? Mao ba? Yun, no? Yan, hipagita ni mo duklo na ng mga bata, mga kanang mga tiguwang, duklo na ni mo ng mga tubangan sa kung estudyante. Oh, wala problema miyot ba? Ay lang ko pasok agad. Unsa gyud akong isugo nimo tumana dayon? Ayo ko pakita nga akong isugo nimo unya pa nimo buhaton. Wa pa na buhat kapuya oy, kapoy ka na musugo tagingon ana. Musurog din akong dugo ana. Napatay kay dugo day ha? May dugo day ka. Sa pagtuloy mo nako wala dugo ah. Karaho ka. Ay. Ka. Pinamdukol na sa pita. Naikal dito. Sa gusto nimo? Bagay ka nako. Pagisugpagay ka ba nako? Ningon ikaw! Lagi, tarong ha. Wala ba siya kumahadlok nimong yuta ka? Sa black belter pa ka, kumahadlok nimo. Daghan ko gipangulat ang mga black belter. Porbida. Napa man gani red belter? Bida paita ni oy. Saan taon? Saan ako ang kalakihan taon oy? Usa lagi angay nimong buhaton miyot para di ta ka maluklan. Unsa man? Ay ko pasok ka lagi. Unsa ko isugo, tumana gyud ayon. Kung sa dugay kay tumana ko isugo, musurog na akong dugo. Oh, bibida. Nya, napaday kay. Padakol ka, ha? Akuan ka ng awa day waday. Tarong anong katawa nimo ha? Sina? Day. Pa dito. Day. Kapuya yung mga dikolor pa yung human. Yung kusuon pa yun, ang puti pa yun. Pulpida na. Hapit na alas 3. Maabot akong mga estudyante sa martial arts. Nga ako lang din hingin ng labataon. Tiwason na lang nila ako.
Good PM, Master. Ha? Ako, master. Sigod PM. Sa putuo nyo, tsate. Sigod PM mo diya. Sa karuan ng imong patok eh. Master. Good night. Naunsa ka natin mo. Say good night. Good night. Kung kagaran. Otro sa dyan sa Master. Mayo! Okay, warm up na mo diya. Probida. May bawal mo. Warm up na mo diya! Okay, Master, okay. Okay. Ha? Listen. Listen mo, estudyante. Ako ipakita ninyo ang pinaka-the best nga defense, ha? Master, wapa na ito mahuman sa defense. Kana mga Master. defense gitudlo na ko ni simple naman na. Pero timan daghan kay kog mga defense ang itudlo nyo. Gawa sa blocking, waving, ducking. Laing defense ako gitudlo nyo. Master, Master, imo asawa, Master, ay, murag nagdam, nagpuspos. Ha? Urak sukur makinang master anay. Kay tuyo, Master. Bisag ako pa. Di na masilbi na ko. Alam master. Urak sukur ikas Bito. Tama master murag kapatsyonon. Hinahak. Bebe, sibog mi. Ay mo saba diha. Ay saba nga na ako diri ha. Kinutago ko. Unsa man na, Master? Amo ni defense ang tago. Unsay nga nga defense. Kuan silent defense. Idol ka din mangita nako. Ayaw gyud mo sawa. Silent lang, okay? Mao ni gitawag og silent defense. Bobot ito Doon lang sa master doon lang yan. Ay, di mo saba, duklon taron mo. Ay, saba, insulting, bitago ko diri. Tago defense na, Master. Tago na. Saba diha, tago defense. Saba, Tago defense, Master. sos. Uy! Asan yung master? Asan inyong master? Mayong adlaw, madam. Asan inyong master? Wa pa man, Madam. Sewa pa, tarong. Wa pa maabot. Wa di mo magdungan, Madam. Ha. Muabot ka ni pauli ha. Ina nangita ko, naghuwat ko. Di gana siya pauli. Ugma maglakaw siya nga lumping na yangaw. Inagin ninyo ha. Master. Wa na, Master. Milakaw na mo asawa, Master. Wana din ha. Wa na, Master. Oy. Kasakit sa kulong. Gawas ko. Sakitas buko-buko na ko eh. Bilipan ako yung master eh. Pita. Tasol, uroy ka na sa imburnal no, master? May kadi kay wa na tubig ang maong imburnal, Master. Siyempre, bawaan mo na. Ako pa. Grandmaster ko ta. Anya, master. Ano, mag-usay din. Padayon tag-practice, master. Ay, kadit. Padayon ta, pero kadit. Mag-stretching ako kay sakit kayo. Unsa man ang klase sa defense, Master, ni gamit, Master? Ang hay na ito. Katubang pag-abot sa imong asawa din eh. Amo ito gitawag best defense na ko. Ang pinaka-the best nga depensa. Mao ang pagdagan, paglikay, ug pagtago. Mao to. Tiban ito ninyo ha. Master. Itago ko mo ito best defense ha. Master, practice sana, master. Wa Oh, tago inig pagitag ilmihan mo tago. Tago dito. Hindi na ko practice ninyo eh. Maro mo na ka. Wag itot sa, Master, sa. Natural ako pa. Og ikaw, hoy. Oy, Timoy. Nagkita gid ninyo taon ha. Oy, patok. Ay, sa kinsa ninyo. Oo. Nagkita ninyo no. Ay, gyud mo saba ha. Okay. Provision. Tibanan ninyo ha. Best defense nga ang pagdagan. Pero in kaso, wa na mo'y kadaganan, ilabay na sa mga tao nga gusto mo patay ninyo, mo pasakit ninyo, may daang kutsilyo, tanawan ninyo. Kung ipakita ninyo, kung unsao ninyo pag-ilog ang mga kutsilyo, makuha na na akong kutsilyo ngayang da. Ikaw, Timo, dali nga rin. Dali. Ako na sad. Ayaw, reklamo mo. Reklamo. Manabi ako, ha? Dahil sa kutsilyo. Tawan nyo, giunsa din ako pagkupot ang kutsilyo, ha? In anion gani pagunit yang kutsilyo, awan ay lain. Anion lang ni, ha? Sige, duslak mo'y. Kini! Oh, hinaya, kayo sama ta, ha? Dahan pa kong niya. Day, ha? Nandali ka? Day. Di ay. Ha? Agay! Isibat ka, gipalabat ka, nisibat ka, wa ni mo tiwasap pa! Ay! Sukol, Master. Kawan, kini, Self-defense! Self-defense, master! Self-defense di ay, pak! agay! Sa man, black belt ra? Kapuya ni mo tawhan na ka, ganina kong pinangita ni mo. Imo gilaban, tiwasa to dito ha? Hanggaw ka na ko na, tiksi ka na! Wasa ko ka! Kita mo?
Mo to'y pinakalisod nga dipinsa. Unsa to, master? Unsa to nga defense, Gusto master? mo ito nga defense, master? Kato ako gingon ninyo nga iting dipins. Unsa nga? Kita mo, tanang kubo nga, gibuhian sa kausawa. Ako gitaon, gitaon akong tanang kubo niya. Wa yung kumusukol, ha? Nya, sukol ba siya? Ha? Tarawa, nisibag siya. Nabungot sa ito eh. Pagka-tinurot ko na eh. Mao ni ako problema ron. Kini ako asawa, grabe kay ngulata. Ang ka, nagpaubos lang yung ko, hadlo ko nga ba si tao, may naikan na ko ba. Nya din ako mapugnan ako kagalingon, may go lagi na si kumpate, lagi bidab, winging mo yun, di ba? Saon lang, saon taon na ako asawa, be, babi na. Naab na sa Bible, nga, kultahon ka, lihay lang yun, ha? Di yung kamsukol. Tabagi ko na ko, babi na. Ate Fresh, kung saan kung kamoy pasuntiyon, mute. Okay, Ate Fresh. Okay, ang sender na to karang adlaw, Goliath. Kuha na, Ate Fresh. Si Miyot. Miyot. Oo, si Miyot. Ang problema ni Miyot, Ang problema ni Miyot lagi Ate Fresh, katong iyang asawa nga, kanang bugoy ba, abagsik ba? Sa minyo na, sawa pa sila minyo, tumboy yun, pag nagyun na yung asawa. Karon na minyo na sila, bagsig siya. Kinis Miyot, black belter na siya Ate Fresh. Karon, duklong-duklong na siyang asawa. At tubangan sa mga estudyante. Adalaw, eh. Under kay siya. Ang iyang itudlo sa mga estudyante, kinang doon na kay dipinsa. Inidukol siyang asawa, pangutanon siyang mga estudyante. Kato sir, unsa to yung dipinsa to sir. Wala ta siyang asawa, kung tao ngayon siya. Kato sir, unsa to dipinsa. Tago defense. Sa katapusan na ti Pres, kay gituluan siya kaning ang tanam ni Timoy ko nga, sir, naidepensa nga iting sir, siya na, tudluan ti kaya, rin. Pag dool to niya yung amigo si, kasi panganay. Patok kung si Kuan. Patok, Oo, tama ko, Patok. Ani Patok, mao ni depensa nga iting, pak, kulatan niya ti Pres siya. Ay, sir, kanong ni sir siya. Mao ni depensa sa iting, kulatahon rin mo, kulatahon gili kakanon rin mo, ang mga kumo sa imo na iting di ay. mo ni iting. Abinang Mao ni kulataon. hitabo niya pagkatapusan na ti Pres. Kulata siya maayo siya asawa. Iting to. Kani sibat-sibat, tago siya. Unsa to depensa siya? Iting to. Iting depensa. Lan, unsa man ni kahimtang, unsa man ni Luya niya, nga, unsa man ni nga certain situation kanang battered husband siya. Unsa ito? Dili siya battered husband. Bam, ang yan tuyo bam. Dili siya, maluoy siya sa asawa. Black belt, champion na siya. Kurik ba yan? Pauban sila si Master Ikin. Oh. Katong Master Sayaw yan. Kay Pauban sila. iyang gitinuod wa da. Dili kuan ang Hurutan ng ipon ni mauna. Ako kay kanabitang panultihon ta mga aba ng gulyat nga ang ako lang na korke ako ning sukan pilar may kusog sa babae mo yung naanat gulyat iyang termino Mas no. maayo Maunay. ang nindot ang kinaiya ni ang bana kay ni respetar ni nagmahal gyud sing asawa kay di man mangulata, di ba? Una isa liga siyang sawa, Gams. Kay Sige. ang uban sing asawa ana noon mag-abusar. Oo, Mao na yung pita Bruce Lee. ang Ma'am. sabo Bruce lang- Lee, dili kita siya musukol kung napay sa kadaganan. Pero di nagali ka. Muna ipag-ingnon kung wa na ko'y kasandigan. O, imo kung giduot. Unsa- Hangtod sa katapusang bumbong. Unsa na termino? Aboy, patalinggo ko na. Unsa na termino gamit? Unsa na termino gulyat gamiton ani mga master arts experts kanang dili nila basta-basta gamiton ng ilang komo kay lisensyado. Parehas Unsa sa tawag mga boxer na? good bang? Kaya mga boxer, di na musukol ni mo. Pero sa ako na iba. Basta na lisensyado Oh, nila. Pero sa ako pero sa ako lang sabtan sa dagan sa istorya basta mo tumano lang niyang isugo sa iyang asawang bagsik dili man siya dagmalan. Ay sa kana ko ipaambit Ano per na tumalo taygiya. sa may gikwade sing asawa? Kana masugod siya panghugas, sugod siya pagpanluto, basta Oh, lagi. matuman lang Ang dili iya man sa lagi masuko. ba nga pinaip. Uy, ang iyasan nga kanang kuan ba, kanang na makakorta sa taon siya, kay tudlo-tudlo siya. Okay. Ari ana sa tay ipaambit gulyat. Unahon na to sa New Testament. Mateo 24 bersikulo 42. Busa pagbantay kamo kay wa kamo masayod kun unsang adlaw mo abot ang inyong Ginoo. Mo atras sa diri sa Old Testament. Sa inyo ginuubam, dili din ang Ginoo ni Mateo si kuan. Gingo lang pagkasulti ato kung tanan god. Mo atras ta sa Old Testament Ecclesiastes 4. Ay no, Ecclesiastes 12 verse 5 nga rin sa unahan. Puti na ang imong buhok, maglisod ka na sa pagsuroy-suroy. Diretso. Mupauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mupauli sa Dios nga mao naghatag ni ini kanato. Ako kinigibasa para na ay giya nga kun pananglitan unsa ka maayong taras ang gibuhat sa bana bisag dugugon sa isang asawa kanang naang nagyapon sila giya only lamang nga kining iyang asawa usahay tungod kay gimahal man niya kanang dili siya kahimo sa pagpasakit siyang asawa.
muduko lang siya pagpaawat kung nagmalan sa isang asawa at i-press. Pero sa dagan sa istorya, sa punang giingon, kanang na ang dili man masuko yung asawa, di man nagmal niya, di man manapat niya at i-press, basta matuman lang ang tanang mga gimbuhaton. Basta may gibuhaton ba? Katong mga hugas, o ba? kay magsikon lagi ang asawa, so siya mo ipahugason, siya mo ipalo. Ngano man, ang iyang asawa di mo himo? Kuan bagsikon og gamay ba magsige lang banda no, pero sa ako nang ingon pero sa ako nang ingon kanang naang mahuman lang tanan dili man mahilabot yung asawa man mingon nga hunungan na magpapanudaw diha kay wa kay mahimo wa man mingon. Pero para na ako di man guna buhat gul sa bananang hugas sa tinuod sad plato. tinuod sad So, di ba, ang imong asawa, di mo himo ana, babae, man buhata. tinuod sad kay kanang Abusat gali niyang asawa Labi gud na- kay tingali daog kanang di musukol niya. kanang murag ang akong tanaw ani ati pero murag tungod lang gina siyang gugma siyang asawa kay sa Mauna. kaniya pa kun bakyaw niyang iyang kusog Correct, gato oo. siyang asawa wa man mahimong asawa Wa, babae ra mahimo. god sa to pa kuan ka ng sir, tong sender, miyot, kung kumasayop ka nang naang, sakto mo na yung mong asawa, pero sa laing bahay lang, nalahap o gamay, tungkol ng ubang gimbuhaton sa asawa, ikaw naman nituman. Ikaw na, oo. Pero sa imong gugma nga gipakita, hindi ka mo drug malug asawa, okay ko ana, no? Kay, Pero og naana din ni siya nga ingon ani ang iyang pagtatal sa iyang asawa nga murag rayna na lang. Unya maumay na andan, wala kay mahimo inana na yung gina. nya, mo lagi nigabot siyang asawa, no? Wag yun sa imahimo, mudukol lang siya magpaahot. oo. Pero kung tunay tamo ko ato press, Ano lahi man? po to. Ngano man? Mututok lang ko, nagkataon, mudukol nag-iya. Salamat mo panagan dito naman noon. Kore ko ang puzzle, tiho. Subscribe to Dramaturgo.